Relax lang yung mga ka-good vibes, promise. Libre ra din alas 5 sa adlaw mga play o mo close sila 5 sa hapon. But advice na ko ika-open jud. Para taas-taas tag panahon ba. Pero kuan ba sa init sa panahon, no? Sana Vitamin D ba? Na kuan. Ang pinaka best advice na ko ninyo, mangihi o malibang mudaan. Ay wa ra si ano yung mga good vibes na. Basi na og ay mingan tag kalibang munta ba. Sina piki jutaan na jud. Taas pud gyud nila kawan na to o daganan na to. No? So, mora to. Okay. Happy Sunday. Then okay jud siya nga rin banding. Then kita kids. Ay sa isulti pa. Basta diri pita. Good vibes lang.